Tapi nagdakkel mata siyan maun. Kuwang pantay mo ta kuwamaun. Silang mapanpansin mo ang kalpalangit. Di ka pa lang gumatang ka. Wala ko na di ba ka maun? Si! Padwe ka, Day. Habang nanginginat at ta, ila ako maun, tadabuludag. Ayam mo ko ng Andres. Saldampay lang yung tricycle mo. So, pakpakawan. Kay sunang remembrance ko aja, yung nag-lockdown. Signal ko. Seryosi. Sabang di kan sampai nagdigo, sagbanar ka. Napapagdi ko sa bata. Para pa'y taltalong. Isti sa bana bak, hindi makamubundikin mo ni Anjo ah. Apo daw magamit mo tupot na niya. Daw magamit dudulin na. Kaso nagngisi di ko. Ay, kalit na. Kas lapiso nit, manay siguro din yung ako ah. Ay dos dati. Sir. Nagkasad dyan. Isa ba na, orilang murong titakit dyan ah. Napo daw talaga di kimot ng Andres. Loles saya. Abay si katakin mo na po daw. Maday. Muray siya ka. Medyo dapat kab-kab na nawa. Dumul-dubuldot na. Hindi kayo makita daw ka kahit may shades. Ni, bagpay gini karuban eh, purburas naman timanggan. Nangina mangga tata. Tadjay, tadumawat. Na-spell na kita. Pag kita manggam na iya, pa bunganan. Madik yung pa-spray. Pa-spray na ako. Nangina tata timangga. Naperde ko matan ano pina-spray kiti ta derdiretso mititi arbis na todo na kay nung nagsabong de narigrig mo lang. Ninungan pa lang ah. Nagtudaw. Ayun ganyan bak. Ibaga mo na ibulbuludo ka. Kasi gabunaw. Naibaga ako na ang awang kanungit punduda. Ta aduti mo din nagbayad. Oh no! Saan nga di bulbuludag pagbuludak tata? Igsabol ka sa bali na. Napay tamok tatabi pag sa pula mo. Kaya mo kon. Pinikwa. Kasapi. Sabi pa dyan. Masapi nga. Ilinding. Huh? Nalakay dyan. Narikat bumulod dyan. Sa bali lang na yun. Yun na pa ya. Saldana ko na. Nangakay mo kakwarta. Ako nag-interest ka niya mo. Sag. Ayawan niya. Kunaganda pala kumursunada ka niya mit kay. Nata nila akong nadibaka mo. Si! Padwe ka, Day. Habang nanginginat at ta, ila ako mo, tadabuludag. Ayam mo ko ng Andres. Instant aday. Saldampay lang yung tricycle mo. So, pakpakawan. Kay sunang remembrance ko aja, yung nag-lockdown. Nara di si isa aja, baka ni bakit ko. Tapos saldak. Mati ah. Takil nga, katulungan ka din ng tricycle ko. Nagbag na ka pala ka, hanggang nailino ka, nung palengke ka. Matabuludag pa lang nga di panghulog mo di ka. Motor mo. Nagrigatag kalakal, alayam lang. Awan sa bali talaga pagbuludak ko. Nagrigat talaga tigsapol ti pagutangan tataba. Nagbait ti kwarta. Tanong mag-live selling tarang di tiktokan. Tapos sa garamit ti page ta. Uso aja eh. Ay, win, nagila ako tatigam gamit itjay. Uy, mabalin wala ta kalugong mga bubuotin. What? Kaya dapay nga ron mati, maron-rono tayo. May adarat ta ka na hindi mo makikita ng suot mo. Huh? Hindi nga ta-brief ko, nga abot-abot. Madig-maadig mo tanam po pa. Naggadji nagbasutan ta nga t-shirt, taya. Uy, mabalin. Nasaan na ikaw? Adi, may lala ko di TikTok. Nagpanunot ta. Wait a minute! Adaw. Ano? Basta adaw. Arte panunot ko nga hindi ka may amo kay. Sak lang ibaga dyan no nakita ko di items na. Nung napintas di ko automotive. Agadi motor parts. Napigsakita na dyan. Naggadji accessories ti motor. Uy, mabalin na dyan. Agadi kadina kas dyan. Yeah! Langis.
Adi ko malangis nga ko Madi nga nagalis laon ay tanong nabidalag sukat. Alam na tagi di ko na nagbasutan. Madi may tagay di asado na. Baka lalo maperde di makinada. Dapat barbaro. Hoy, mabalin tayo sa atin. Ano madita maperde ti customer. Yeah. Agad di quality. Mabalin tayo sa atin. Anak, ano tarong yan? Nga magaramit at ipage ta. Ano tinamay mga ramidan nga ka? Naganta. Bak Andres. Bak Andres shop. Mabalin mo lang. At tukar na lang at tukar siguro dyan. Nga di adto kart. Order mindutin di yellow basket. At kwarta dyan. Ah, Siya. Giman rice. Bago tanga sirikin na takas tanga negosyo. Dapat planuin ta. Yeah. Ano madita nga malugay. malugay. Kapag alam tayo punduta. Tapoy ka mat dumiskartin no arak nagalis total na dumiskarte at laki din. Marimidyon tata. Sa bagay Abang may buhay may pag-asa nga daw. Kanapan na ululain ta. Gawin ta pa lang ti babalay ta ako makapanunot ta. May gabi nung may yidam. Makapanunot ka tinapindas nga ako. We. Tan, ni. Ay yidda. Baka sa bali mo na ramidi mo na. Takam kitday. Nagdigos akpay ni. May met ka nung nakadigos ka bago panunot. Kita na sa mo di siding na dito. Kon pa, gilibre mo titoy. Ang bisina kon. Ni, limitring mo tataw eh. Uy, mitring. Nakukuha mit toy. Awan, tambayak lang. Kapi, nagdakkel mata dyan maun. Kuwang pantay mo takwa maun. Silang mapanpansin mo ang kalpalanit. Di ka palang gumatang ka. Tumakder ka man. Sila dakkel dyan mo na eh. Wan masikugak. Nasikuganak ni Bak na manador. Ana, masikog ka? Di ba Nema, masikugmot lang? Wan ang kalpalanit. Pinagsabay na kami. Nagpigsama tagawis ni. Pinagbigya ko na Happy to sak tagawis kanyam, madim kayat. Nung ibag tagawis kanyam, kayang mulatan. Kumadi ka nga road type. Diba, grasya jay. Sika, disgrasya. Ata nga ay nasikugan na ka. Di disgrasya ata. Kikinayat ko ato eh. Kay kayat ko pa'y namayat talaya jay ni Baak. Kun, may amulatilahay ka na barbasa nagmut lang. Barbasan. Tal-talo ta barbas mo. At duwan ni pasmado pa. Di may maysan. Nagayaw ka mutim-mutreng. Amo nagordimano mo nga masikugan. Kuwa na. Proud pa'y nga rin di manong ko. Kiniya magarawd, amo na nga masikug ka. Apay madikit din ang kalpalanet. Talo kami pa'y agkakabadye kama. Namalpas na ni Emma tunukon. Sumangong mat kinyak. Siyak mat itudukon na. Urayak lang mapait. Kas! Focus ka sa bana nga bakan. Nag-shorty mo tani malawin. Swerte na talaga Duwa na tilapia tinarabanan na. Oh my God! May sarabay lang aja ang kalpalanet. Kaso, nakapsot ni Baak. Humiritak pa'y may isang kumadi na kayaton. Focus ka sa bam. Di kahit makangagtikas ta. Sumakit lang ati puson ko. Taka man lang nun. Awalan, nalukok man ni Uncle Palanet. May yakar ko man ay alipus-pus na. Sigurado, luadi no gawid suna.